Ilusad og People's Zona ang nagkalainaing militanteng grupo sa Dakbayan sa Subo isip pag-alkontra sa ikaduhang State of the Nation address sa Presidente kagahapon. Samtang generally peaceful ra ang kalihukan matod sa kapulisan. Detalye sa report ni Alan Domingo. Nagtagbo sa downtown Colon ang nagkalaang progresibong grupo sa gilusad nilang Leopartista nga gitawag og People's Zona. Dala nila mga banner nga gisuwatan sa ilang mga yangongo ug anao sa gimmick nga gipahaom sa uso karon nga lato-lato. Diin ang nagdala gipakisama sa usa ka langyaw. Nausay nagdala og effigy ni Presidente Marcos nga gibitay sa kawayan. Samtang mihatag sa ilang pagpamatbat ang mga representante sa nagkalaing sektor, din susama ang ilahang gipalanog nga tingog. Hiniusa-usab ang ilahang paghatag og hagbo nga grado sa unang tuig sa Marcos administration. Nitambong usab ang hugpong sa transportasyon piston apan giklaro nila nga wa sila maapil sa strike sa grupo dito sa kauluhan. Isip nagasuporta lang kay angayan man namo nga suportahan. Ang gihimo namo karon sa Cebu, ang among grupo diri sa Cebu nagkaiusa nga ang among protesta isip suporta dito. Ikuyog namo sa suna ng bayan diri sa Cebu. Bisan pa man og ubay-ubay ang nitambong sa rally apan malinawon kining napahigayon. Giatagan usab sila og igong higayon sa Philippine National Police nga magkapadayag sa ilang katungod. Kakausapin natin ng maayos kung ayaw talaga nila. Actually may nakaprepare tayong CDM para sa kanila. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.